ang akong topic, ilho nato kung kinsa ang atong kontra. Ang atong kontra, dili atong asawa, dili atong silingan, dili ang atong bana. Dili atong kauban sa trabaho. Ang atong kontra naa mabasa sa Gipadayag Kapitulo 12, versikulo 7. Aron ta ma-aware, aron ta makaibalo ug unsa iyang pamaagi. Mao nang pipila ka nato, dili na lang ta magtingganay. Pipila ka nato, dili na lang ta manggihatagay. Magdinumtanay na inunta tungod niya ang atong kontra. Busa ato siyang ila-ilahon aron kita mahibalo og sa unsa nga paagi nato siya mabuntog. Niya Gipadayag chapter 12 verse 7. Unya may gubat dito sa langit. Si Miguel ug ang kauban niya mga anghel nakigsangka sa dragon ug sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon ug ang mga anghel niini og gipanghinginlan sila gikan sa langit. Gitambog ang dakong dragon ang karaang bitin nga ginganlag yawa. Muna itong kontra. Gitambog gikan sa langit napilde. O Satanas nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Munang nag-away ta. Munang natin mga sakit. Munang gipang-atake ta tungod aning nahulog gikan sa langit. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Paghulog niya sa yuta, wala siya nag-inusara. Nakadala siya og 1/3 nga fallen angels. Mo nang naghasol nato ron. Ang mga fallen angels. Sila ang mga anghel nga nangahulog gikan sa langit. Unya, ang kusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag na gayod sa Dios ang iyang gahom ingon nga hari o gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad kay ang tigsumbong nga nagbarog atubangan sa Dios nagsumbong sa atong kaigsunan adlaw o gabi gihinginlan na gikan sa langit. Gibuntog sa atong mga kaigsunan ang yawa pinagi sa dugo sa dating karnero o sa mga kamatuoran nga gisangyaw nila. Wala nila ihikaw ang ilang kinabuhi bisan sa kamatayon. Busa, paglipay kamong kalangitan o kamong tanan nga nagpuyo diha. Apan alaot ang yuta o ang dagat kay mikunsad kaninyo ang yawa nga suko kaayo kay nasayod man siya nga mubo na lang ang iyang panahon. Asa karon ang yawa? Uy, asa ang yawa? Nas kalibutan, di ba? Sumala sa gisulat sa gipadayag. Unya, suko kaayo. Ingon sila, paglipay mo langit, kay gitambog ng yawa. Pagbantay mo yuta, kay nadya ang yawa. Karon, unsa man ang iyang trabaho? Unsa man ang iyang lihok? Kinahanglan andam kay balota ani. Aron makaibalota unsao nato siya sa pagbuntog. Busa, si Kristo, pagsaka niya sa langit, nagbilin siya og pamaagi nga kita makigbuntog, makigaway sa yawa. Aron, kita makalahutay nga didto gayud kita mupaingon sa langit. So aware ta ha, aware. Padanglitan. Nay gitawag dinhi og demonic attacks or demonic openings. Unsa man ni mga demonic openings? Atong klarohon ha? Atong klarohon eh.
What are demonic openings? Matod pa ni Father Siqueya. Si Father Siqueya, siya ang chief exorcist sa Metro Manila. Chief exorcist, hepe, pinakataas nga exorcist din sa Pilipinas. Iyang gitudloan si Father Darwin, ug si Father Darwin iyang ming gitudloan. Ug karon kamo tudloan pod. What are demonic openings? Matod pa ni Father Siqueya, these are the things that we do or attach with which invite and give rights to evil spirits. Kita di ay, ang yawa di ay, igo ra mo attempt, igo ra mo tintal. Ang problema day, kita mo grab, atong dawaton. Nya unsa man yung mga sample sa demonic openings? Usa na ka sample sa mga demonic openings kining gitawag og occult practices. Occult means hidden powers. Mga tinago nga mga gahom nga wala magikan sa Ginoo. Una, going to albularios, mananawas og manghihilot. Albularyo ba? Magpa-albularyo. Nangadto ba mo albularyo? O usa ka na siya ka-practice sa occult. Gibawal na. Ikaduha, wearing possession of lucky charms. Kana mga paswerte sa balay, paswerte sa negosyo, mga anting-anting. Dili na iya sa simbahan. Sunod, moadto sa espiritista, mediums, tagna-tagna, unya, mga psychic, engaging in fortune telling, pambarang, witchcraft, satanic rituals, believing in pamahiin, and New Age occult practices and non-Catholic Christian beliefs. Kani bang pamahiin? O sa ato pa ni nga pinulungan, patuo-tuo. Dagan kayo patuo-tuo. Bata pa ko, nga akong mama, adaptive ginya ang patuo-tuo. O sa sayang adaptive sa yung patuo-tuo, kanang manilhig o gabi dili daw pwede. Wala magtudlo ang simbahan na. Sunod, kining gitawag og extraordinary attacks. Extraordinary na. Dili na ka ng sakit sa lawas. Extraordinary na. Maglibog na pati ang science ani. Maglibog na unsa man nga klase nga sakit. Di man gakakita sa stethoscope. Di man gakakita sa laboratory. Di man gakakita sa kining ultrasound. Unsa man nga mga klase nga sakit. Number 1, diabolical obsession. And what is diabolical obsession? Diabolical obsession is a state wherein the attack of the devil has directed to our desire, which leads us to desperation or desperation. It is the devil's way of attacking our mind as well as our weaknesses. Una-huna, dautan na ganimong una-huna, gadumot, gakasina ka, nya gakasuko kag tao nga dili lang nimo may balaan, ang tawag na obsession. Una, obsession. Ang sample na mo ning gitawag og uncontrolled addiction. Addiction. Panalitan, sugarol, dili nimo na makontrol, and that is obsess. Giatake na kana. Sunod, kining gitawag og diabolical oppression. Diabolical oppression is the scenario the devil used to hurt us physically, but within the consent of God in order to test our faith and confidence in God. It is also called demonic harassment and retaliation. Manana, matingala na ka, na kay nang gawas nga mga nuka, musuka kag kalit, unya maglabad imong ulo nga way hinungdan, ang tawagan na oppression. Gihilabtan ka kanang mga fallen angels. Obsession, oppression. Sunod, kining gitawag og infestation. Infested. Siguro, walay katoliko nga walay rosary. Pero take note, take note. Bantay bantay. Doon ay mga rosary nga mga satanic rosary. Nay rosary nga ang yang cross
double cross. Nakakita mo ng double cross? Wala makita? Kada bang naimahin din ang saloyo naapod. Satanic na. Bisan pa og insakto siya nga holy rosary. Rosary. Insakto gid siya. Pero gigamit siya sa mga panambalan, ayaw na nagamita. Kung ang inyong mga rosary nga putol, ayaw na pod gamita. Palit nagbagpo. Okay? Ang tawag na infested. Og ang sa inyong panimalay. Unya, sunod ayon, kining gitawag og possession. Kining possession, mo ning gitawag og highest form of attack. Dito sa opisina sa exorcism ni Father Darwin, ang grabe gid nga possess nga attack, kining mo ilibit na ang tao, mo ilibit. Kanang mukawan na ba? Mukawan. Kana kuyaw na na. Kuyaw na na siya nga atake. Kanang mukawan. O kining musukag lansang. Musukag lansang. Ha? Kuyaw na siya nga atake sa yawa. Grabe na kay kana siya ka makasasala. So aron pag-prevent ana, brothers and sisters, aron ato nang mapugngan, atong gamiton ang medical term nga prevention is better than cure. Sa ato pa, naata sa state of grace. Sa state of grace. Ang state of grace, nabunyagan ka, nabunyagan ang imong pamilya, nakonperma ang tibuok pamilya, nangumpisal regular, dayon musimba kada Domingo, musimba sa adlawng iglilihi, magpakasal sa pari or sa simbahan. Mo ni gitawag state of grace. Kung naa ka sa state of grace, kining akong gipangyaw-yaw din nga mga atake sa demonyo, dili kadulot sa atong kaugalingon. See? Kinalan aware ta kayo sa atong kahimtang as Filipino, as Catholics. Kinalan aware ta ha? Kay bisan tuod o kanunay natang musimba nya regular ang atong misa, ang atong pagkumpisal, pero kung ang atong linawas nga pagkatao, ang atong salabutan, wala mo haom sa pagtulunan ni Kristo, nagpabilin kilimdan nato atong kaugalingon. We are here to encourage all of you to listen to the church. May anhimi aron pagdasig kaninyo nga maminaw sa simbahan. Dili maminaw sa albularyo. Dili maminaw sa mga espiritista. Dili maminaw sa mga fake news. Pananglitan, nganong importante man ang simbahan? Sama nini, adto ko sa simbahan mangutana. Kay ngano man, ingon ang Ginoo, ang simbahan nga akong gitukod, mao ang sukaranan sa kamatuoran. So si simbahan, panalitan, nakadumdum ba mo unsay nahitabo sa 2019? Unsay nahitabo? Nakaibalo mo? Ha? Wa mo kabalog unsay nahitabo sa 2019? Okay, usa ka virus, di ba? Katong virus, dili pa to nato mag-grab nga tinuod unless mi-take over na ang simbahan. Pag ingon sa simbahan nga tinuod ang COVID-19, then it is true nga tinuod ang COVID-19. So the church, simbahan ang katapusang muhukom in terms of faith and morals. Okay? Nasabtan ba ito ninyo akong gipangyaw-yaw? So, muna ito ang mga ang atong prevention sa mga atake sa yawa. Ayaw ninyo isipa nga kumplito na mo. Dili na mo madutla na. Ayaw ba ya? Ayaw. Kaya wala diya magikan ang gahom. Wala diya taman ang gahom sa Ginoo. Ang importante yun, ang sacraments of healing. Okay? Sacraments of healing. Kaning confession, anoint of the sick, and the body of Christ. Oh. Gawas ana, napa mo mga sacramentals, blessingan na niya ni Padre, yan ang blessingan. O niya, kanang napagid mo sa stage of grace, niya
na-avail pagid nato ang 7 sacraments, asa naman ang yawa ana. Musamot siya kasuko. Busa careful ta basta speaking of the bad spirit. Kay ngano man si San Pablo miingon siya bisan ang yawa makahimong anghel sa kahayag aron pag-deceive, paglinla kanatong tanan. Wala tay sala. Siya ra gihinungdan. Gibuhat sa Dios nga maayo. Pero naman tay desire. O naman tay mga intensyon. Diya mosulod ang yawa. So mo nang brothers and sisters, kanang murarabag kanang nabantayan ako ganina nga pagsugod sa misa, sugod na dayon ta. Basin ang uban wa pa manihapon. Ha? Timo-timo lang gamay. Puli-puli lang. Ha? Kay basin og maunsa na mo diha. Loy pod. Ha? So, samtang kapabutan ni Father samtang kapabutan ni Father Darwin. Nanas Father Darwin? Apa? Wala na. So, brothers and sisters, tindog tanan, kay aron dili maliyahan. Katulo, inhale, exhale. Inhale, exhale, katulo. 1, 2, 3. Balik lingkod. Kay loy kayo, ingon pa ni Kristo, naisama ko mo sa karnero. So, pasalamat sa ko ha. Magpasalamat sa ko. Magpasalamat sa ko personal. Lingkod. Magpasalamat ko personal. Akong personal pasalamat sa team pastor, si Reverend Father Aloysius Aluhipan. Reverend Father Aloysius Aluhipan, ang Padre Cura, team moderator, og ni Reverend Father Eliseo Soeco, Reverend Father William Evanyas, team member, Reverend Father John Palacio, Reverend Father Leo Siso Monroy, guest priest, og siyempre ang atong amahan sa syudad, ang atong mayor si Michael Rama, og ang atong barangay kapitan si Apple Rose Enriquez. So brothers and sisters, maayo untag nasabtan ninyo ang among gipangyaw-yaw, wala unta ta dinhi nag-ani nga murag wala lang o wala natabo, mamauli ta nga puno ang kalam, mamauli ta nga puno ang pagsalig ug paglaom, mamauli ta uban ang gugma sa Dios, pero wala pa ta mahuman. Ako rin na namilit. Mubalik pa man si Father Darwin. So dinhi lang ko taman og mayong gabi kanatong tanan. Daghang salamat, Brad. God